and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sheila. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat ninyo. Thank you ninyo. Salamat kayo. Ako nagkikaan. Yes, honey. O karon, pwede na nimo mapuhatan ka ng gusto nimo puhaton ako. Honey. Sheila. John. Mabdos na ka. Oh, hon. Sa ato pa. Mamahan ako. Yes! Yes! Unsa? Sundan na dayon nato si baby. Uwan. Sa po may dugayan na to. Dali na yan. Han, kilo kay siliog. Honey. Swerte lang gagay ka, day. Kaya nakabano kang buutan kayo. Kugihanog. Responsable. Maulit kita. Liga ko laing pangayoon pa. Unya, tara guning imong mga anak. Oy! Kawapa, wag gwapa. Oy! Perfect kay inyong family, day. Perfect good. Kabisad. Tinuod bitaw? Ay, unya unsa man. Mubalik pa kang trabaho? Oh, day, uy. Uy, mag-housewife na lang day ka. Total, kaya na ba kay ni June nga i-provide ni mo ang kinahanglanon ninyo, oy? Dili ko, uy. Dili ko ganahan nga isalig ang tanan ni June. Gusto ko nga naagyapon ko'y ako. Unyaw saon na di mo iligtrabahon ni mo bali. Kisa may bubantes inyong mga anak. Si Mama, day. Ako na tong giing ng daan. Pero makiksabot pasad ko ni June nga mukuha mignan ni Gyud aron dili kayo hago si Mama. Duha betaw ni kabo ka mga bata. Mausan. O kira po dan. Way kaso na kuwaron sad nga naikatabang sa mama ni mo. Katabang sa pagatiman sa mga bata kung manarbaho ta. Salamat, Han. Pero sa mga magkahirugaya, na nakinakitan? Jam ako nga, auntie. Anya, 23, nako. Uy, kabata pa din mo, no? 23 pa di ka? Ote, pero ayaw lang kabalaka. Anad mo ko mo ati man og bata. 17 pa lang akong edad, sukad ko ni Sud aning trabaho ate.
Okay, sige. Actually, dili masad kayo yung anak kabog at imong trabaho kay naaman na akong mama nga makatabang-tabang nimo. Ay, mao ba ti? Sige. O niya, okay ra, ini ka alas 6. Pauli ka kay doon naman inyo, diba? O, ate. Okay. So, okay ra mo pauli ka kay ini ka alas 6 na ana masami dinhi. Mao ba ti? Salamat ti ha. Kanos man ko magsugod. Kumusta man ka diha, ma? Nikaon na ka? Ay, onak, oy. Nagluto mas jam. Abi ni mo ko gihad kay bataa. Bilib ka ayo ko. Mao ba, ma? Ma, ngano sa'yo man ka nauli gahapon? Makidungan unta ko ni panihapon din sa bay. Ay sayo kong nauli gahapon day kay sayo man sad na ulis June. Ikot man siya nga siya na'y bahala sa bata. Masad ang yaya so ni uli na lang sa kuaron matiman na ko og kaon ang imong amahan dito sa bay. Ha? Sa'yo ni out si John sa trabaho? Ngano mo man siya musulti na ako? Recorded by X Thunder Gaming. Wagid siya musulti ni mo about ato. Wa, good. Anya day, unsa may nabantayan ni mo siya mali, Hokuron? Kuan, muragli kayo man kayo siya nako. Ambot, dili ko gusto mag-overthink pero mauna ako nabantayan yun. Oh, wag ka na'y babay mo banan mo. Unsa? Panindi lang gid daw. Kay kinira ba mga tentasyon? Wag inipili. Bisan unsa kabuot na ng bana nimo, ug bisan unsa pa nimo kasalig niya, ayaw yung kumpiyansa. Day, O kaya kumpiyansa sa inyong gikuha nga yayas bay ha. Bata para ba to? Ug may tsurasan. Ug mato nimo na to. Doon na higayon nga sila rang duha sa bahay si mong bana katong nauli og sayo si mama nimo. Kay nauli sad siyang sayo gikan sa trabaho nga hangtod karon wa pagyapon ka ni sultihi. Kung ano sayo siyang nauli ato. day. Oh, ikaw mo lang nang nagluto. Si Jam di ay. Kuanhan. Walang una na ako pa sa larong adlaw. Gusto ko nga, ako lang unay mo silbi ni mo. Una ka masuod sa trabaho. Oh, sorry Han, pero di na ko ani mamahaw ron. Ha? Mula ka na ka? Oo, nako'y kinailanon nga humanos sa opisina. Mao ba? Sige. Sorry. Kapoy kay ko. Ayaw sa ron. Sakit kayo kong dughan, day. Tingali doon na gina si babae, oy. Anong muraglik kay magkay siya nimo? Ansa may maayo na kong buhaton. Oh. Day. Soy kunukuan. Butang og hidden camera sa inyong bahay. Aron mamonitor nimo siya samtang naakas trabaho. Maayo ka, ha? Mao panak. Ay di na ko makahibo sa pagbantay sa mga bata kay nahibaw na ka. Si papa nimo nagkatikuwang nasad ug nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Okay, Rama. Ayog ka bala ka. Naaraman sad ang yaya. Ma? Wa ba kay nabantayan din hisabay?
Wa man nak. Mao ba? Pero di ay ka nang nakapantay ko ni June nga perming sayong muuli dinis inyo. Pirmi, ma? Oo, sige naman na. Unsa? Anhin ako ibutang CCTV camera. Maayon ni dinhi. Kay makuha ang tanang anggulo. Nasayop na unta ko sa kong pagtuda. Wa ko'y nakitang tao sa kamera. Oh. Si Jam ako nakita. Og basang iyang buhok. Si June? Parehas sila kikikanan og direksyon ni Jam. Si buti pasabutan ni. Dili mahimo. Manangit kong doon na emergency sa bay. Mupauli kog sa'yo. Karon mo mga hayop ko. Han? Niya ka? Sa'yo lagi ka? Jam! Jam, gawas niya! Ti, ano, ti? Nagpatuog ko sa bata, ti. Sultihi ko tinuod. Doon na may relasyong do, ha? Ate, Sila, sa ganang panulti mo. Humulimod pag yun ka? Nahibaw kong pirmi ka mauliog sa'yo din sa bay. O nahibaw kong pila na kahigayon nga kamurang duha ang habilin din hikauban ng mga bata. Oh. O bisag bang kausawang git kay gisulti na kong bahin, ana. Nagtuwa ka ako makabantay nga murag likay pod kayo ka nako. Sila, nasayop ka. Jam, pauli lang una sa inyo. Magstorya na ko sa kong asawa. sige, kuya. Sultihi ko tinuod. Tayo ko'y mo ang buang. Ang tinuod. Wala ko'y trabaho. Magbusa na kabuan. Wa ko musulti nimo tungod kay mauwaw ko. Ug mao nga naglikay ko nimo kay dili ko gusto nga maproblema kag apil sa kong problema. Di ko gusto nga magkamatikod ka nga naa ako'y problemang giatubang karon. Unsa? Naglibog ko kung saon ako. Nagpuskarte nga nga mong kumpanya. Ug usakos mga nataktak. Nga nung mga makabusulti na ko. Tungod kay lalaki ko, Han. Ug di ko gusto nga maproblema kag apil. Asawa ko ni mo. Para unsa man nga nagpakasalta kung doon natin mga sekreto o problema nga dili na to isulti sa usag-usa. Sorry, Han. Nahadlok lang yun ko. Nahibaw ko nga nisaan ko nimo nga diligid ti kalisod-suron sa atong kaminiyon, pero karon nahadlok ko nga di na ko siya mabuhat. Sorry, Han. Pagkatapos mong mag-down ay 50 piso. Okay ra. Sorry po ko nagtunta ko ni mo. Ayaw ka malaka. Malabngan na rin nato tanang pagsuway karon sa itong kaminyoon. Karon rin ha? Salig lang. Salamat, Han. Salamat sa pagsabot. I can't remember when I swear. Nangayo kog sorry sa among yaya gid ato. Tungod sa akong pagduda nilang duha sa akong bana. Gipasaylo man hinuon ko niya og nakasabot siya nako. Pero matod niya, dili na siya mo balik pa og trabaho namo. Nisabot na lang sad ko kaysa tinuod lang, dili kaya sa kong sweldo lang kung doon na pamiyaya. Bahin sa damo ni June, for the meantime nga wa pa siya kakita og laing trabaho og ako pa'y nanarabaho, siya una ang niatiman sa among mga anak og siya po'y nagatiman sa mga trabaho unon sa bahay.
Sa kami niyoon, importante gyud nga open mo sa usag-usa sa kung unsa may problema ug dili maayo nga magsikreto-sikreto. Importante pod nga duna ang pagsinabtanay bisan pa man unsa kalisod sa maong sitwasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga higalan kaagi ni Sheila nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan through the years. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.